Ito mga kamigahan o mga kamiguhan. Ang ako ang video karon. Welcome pa sa akong vlog karon. Ako ang video kay nagpakpak og mais para among ipugas aron na para kay mapaabot atay maani. Ano siya ipugas. Tago kayo. Dago kayo mais. Dago kayo puso. Pakpak ko para ako ang ipugas. Hapit na siguro ang uwan. Akong pinakpakan. Dago kayo, nindot kayo o lugas. Wow. Tinubo nga mais ato ning ipugas. Nindot kayo siya og lugas. Karon inig uwan. Maayo na lang ni kung magpugas ta na jud tay maani. Nindot kayo ni siya og bugas ug ipagaling ni siya og motor. Puti kayo ni siya og bugas. Wow. Nindot kayo og lugas.